Guys, ang challenge maalsa ning tibok longnik pero dili na mo gunitan. Kini lang imong gunitan. Oh, kisay mo ka sa challenge na, bebe. Alsa, Alsa. Patay dali na kaniyo. Oy, dai ka sa challenge. Di na may kasulod. Si Long Miya guys. Long Miya hindaw siyo. Sadyang Chino TV na tayo. Sadyang TV na tayo. Napasubo mere sa mga kuan, mga magic. Mana ka bayno? Paano Nicole? Nami pinakasuot na mo kay gagaw nga. Tagay sa tugsok si Konso. Tugsok to niyo, itagi to kay. Maya na mo. Pero karon nga nagkakapok ko kay gawan, gawas gid mga magic call. Request si Jilo. Si Kiro ba? Oh. Imo ba ba? Ada, taan nga nang nakakaliwat ha. Ito lang pala pahilot. Kung ilaron mo gumay ang lawas. Nagayit. Dara. Pahilot ang pala ba kita ko. Sa explain sa call. Karon na. Ikut mo na speaker. Gire. Ito lang basta ko pagod mo. Kana mo wala ko nakitaan pa. Katong mga USB kana bago na puno. Tabok. Ganun kaso sa drinking call. Pana. Kapakapok. Dami na pili kang gwapa oh. Ay. Ganak mo yuan. Ay, go. Kagambal ko Ayun ay kambal ni Ros. Muni kambal ni Ros. Gagaw, gagaw. Kaya yan amay sa mo yun ano. Saya ba? Saya ba katas? Kaya may gagaw. Explain. Ibu ka sana lamig kita naman ni. Masing maso sa wala. Wala mo sumba. Ang tawas si Libod sa. Pisi ba? Pagka to pisi na. Go. Dali go, muni go. Ay, galing na ni. Oh. Guys, ikaw lino mo Adri ha. Grabe sa oras. Job Jilo TV here. Si Jilo na Adri na eh. Kaning laglag kaya? Isulod ko ning sa may ano nimo. Job Jilo TV. Isulod ko ning tukog kay Explain. kay tukog ako ni isulod diri niya. Asahan nyo ning longnik nga yung asahan nyo ba na yung kamo lang diskasi kung saan nyo na pag Alsahon nga. maalsa ning longnik nanamin naglugtog Ang di na may gunitan lang. kaya gunitan eh Dili na yung gunitan. adi yung gunitan eh ikaw lang diskasi kung saan nyo na pag Amal sa ni. maalsa ng tukog Maalsa ni siya kini maalsa ni tanan. Dili ka mo gusto ko. maalsa na siya Maalsa tanan eh. isulod ko nito ha Oo. asahan nyo na nga kuan Ang gunitan nimo kini lang. kinilang ba Tapos maalsa ni. maalsa na Guys, ang challenge maalsa ning tibok longnik pero dili na mo gunitan. Kini lang imong gunitan. Oh, kisay mo ka sa challenge na, bebe. tama din Ako kabalo. ay Ako kabalo. Pero tahan dumanan. Tahan dumanan sa tabok-tabok oh. Mag-abot yung mga plaza. Sa ba niya kapuson tani anaon. Sa na bali. Bawal ikuhawon. Baul. Alaon lang. Kapal katong asa to. Katong pagtibe, katong buhay diba. Explain balik. Katong buhay diba. May lubirigol, may lukay. Saka ako kumpate ka na. Bilang ka siya yung bakat, di bali. Ha? Di bali ba siya yung bakat? Okay ka na no. Ha? Yung ano ba sakto po itong balon sa Sama ni sumpahan na rin dili. Ikaw asahan sumpa. Negosyo ra na ni. Dili pwede masumpahan. Ayaw rin mo, wala kayo sumpa. May sumpa mo. Wala ka na religious tawas ha. Buhay lang niya. So guys, wala to explanation ha. Wala kailangan gamito na ni. Oh, Kailan lang ganyan mong hikapon. Oh, asahan niya Tapos ba? maalsa ni. Oh, Magic. asahan ba? Allah. Sige be. Hirit. Wala yung ka sa challenge. Wala lagi. Wala. Wala mo na. Kamu na. Wala. Bay, nagtapal ako para Ayaw, sumpa. Ayaw sumpa. Allah. Patay. Isumpa gina idol.
Ay, asa dong. La. Gere. Ang paso na. Hindi silo. Ang paso na. Kalingor ni mga guys. Tukog klaro na. Palipas ang oras. Hindi mo sa gin sila. Brainstorming, eh. Pero ang kining amo aling-alingaw ni Bertino di malsa ni karon. Pakwar kang tukog klaro to. Di? Tukog. Tukog ra ang gunitan, malsa ang kining botelya. Asa, ay. Malsa, malsa. Patay dali na kaniya. Ayan na. Oy, dahil ka sa challenge. Hindi na may kasunod. Silong mihiya guys. Ispa tayo. Long mihiya hindaw siyo. Tukog kang klamba. Kana kayo. Walay lights. Ako, kasunod ko kayo. Ngipit, tulog. Ayaw, tulog. Kapag kayo ba? Hindi. Kaya makita mo. Kapag kayo ay. Asa na ko na, eh. Dong. Ah, Kapag kini kapag. lubat man. Ako balsaw na. Dahil na kayo. Ako na. Guys, request ni Jello ha. Nga magic daw, magic. Siya sa kamay kayo mo akong rasyonan. Uy, na yung rasyon na. Hindi, sumpaon ha. Wala yung sumpa. Lagawan na yung rasyon na eh. Pwede na kita magdegosyo itong natay. Bitin dala-dala ba? Saan mo? Oo. Rasyonan lang ko na, eh. Dapat ko sa balong kalibot guys. Vlog. Dapat dira nagkadaghan lagi eh. Oy, ligor na to ha. Tapok ko mata. Malingaw lang. Di may itong tapok na. Ako na yung ako na yung... Sige. Wala yung makasa, wala yung makasa. Wala. Ako, eh. Yan ang Eh, saan? Ako lagi. Eh, saan? Oy, siya sa akin na may challenger. Bato siya challenger. Namin challenger. Yan ang challenger. Ay, magkakita sila ato. Sige. Gusto nyo yun. Sumpa na yan, sumpa. Ayaw, sumpa. Adi ko pwede ka sumpa man ako. Ato yung sunod yung asawa na to. Dilitan to rin. Sige. Guys, akong ibalik explain ha. Gunitan, dili siya gunitan, ipasulod lang ning kini. Nga malsa siya, pati ni malsa siya. Alsa, dali kayo sa na. Daghan kita na nanaw diri. Lawang kita na mga malsa ron ha. Galingon. Mata. Ugat ang mata nyo. Alsa, Na. Ako nang hilom ng tanan. Way mo sumpa. I-subscribe Job Zilo TV. Kulo ko mag-ubos. Ibos pa. Daghang mga kuan din itong beans niya. Balik. Oy, shout out. di pwede sumpa man ako. Dungkoy na, dungkoy. Shout out, pwede shout out sige. Oy. Itong beans niya. Isa na lang. Si Piat, oy. Repeat ka ng putmahan mo ba? Sumpa man ako. Diri kita mga ipit ni ba? Ipit, oy, ipit. Ipit kayo. Tangit. Okay, daw ni kagawas yung parang. Itong beans. Daghan kag mga kuan diri ha, mga followers diri ha. Dami karon sa magsaysay Davao del Sur guys. Daghan kayo kuan diri followers. Wa masakit. Sa Kialig sa Balnati. Balnati. Isa lang. Barangay ba ni? Barangay Balnati. Magsaysay Davao del Sur. Ugam mo na kayo. Uy, Oy, tubig. Wala ko sabi balik eh. isoy. Tubig. Wala nasumpa lagi ba? Sumpa. Guys, sa mga nakabalo aning dili man ni matawag og magic kuan man niya. Sumpagin. Nag-night relation science ba? Ay na. So comment down below na lang. Share the video. Ano ka ba? Job Zilo TV. Sa kuan, Facebook o YouTube. Ay, basa lagi ora mo ibot. Yay. Sakit ang tabi mo ibot mo. Diskusi. Lingo-lingo rin mga isa, wala ni kuan. Wala lang ni Gandri. Tapok lang ni Dre. Lingaw, oy. Lingaw. Ini ko mga ato mga parente mga bakong tubo. Oh. Kasama apo, anak Junjun.
Sige, nagpanaid kay mag-magic ko na sa mga. Mag-magic ko na. Justin, mag-magic ka. Justin, sama ka. Mag-magic ko ka dito. Yan na Sa mga nakabalo ani nga magic may tawag na. Dito lang. Sa horo to guys. Kita-kita ta sunod video. Please subscribe to Julo TV. Don't forget to here.